Tapos nung sudaan, hindi na po buwan. Pwede na po, kasi Sudaan, ano yun nag-isang sito, mawa na rin katapusan na ilang buwang, ilang nani pati mo. nadekluwa niya ay Pero hapit na rabay ko, ana. Kura, nagkuan pagkaon kay Jorge. Very good ni Kura. Buutan ng anak, daghan ni blessing sa Ginoo. Bukuan po ko. Kay Jorge nagkaon og kuan. Guys, hello mga ka-Dors, good morning. Going me karon ni Salome sa kanayang guys kasi magbisita kami sa among uyuan. Kanang 85 years old na ba? Niyagi ka na sa hospital. Na bintaha man pero na-disgrasya na po na kaya madto na mi guys. Tara na. Kami sa kanayaw guys. Good morning. Ano mo sila ka Tay Jorge? Kadong bisita. Bisita mi ari lang ka Tay Jorge. La ka Tay Jorge. Madelo. Bawas o magpagaw. Ayan, kakanta. Nadekluwa niya ay Pero hapit na rabay ko, ana. Kura, nagkuan pagkaon kay Jorge. Very good ni Kura. Buutan ng anak, daghan ni blessing sa Ginoo. Ay, bisita tay. kay Kaon day. kaon day. Sorry ta. Tapos nung sudaan, hindi na po buwan. Pwede na po, kasi Sudaan, ano yun nag-isang sito, mawa na rin katapusan na ilang buwang, ilang Mahaw na si Cor. Di ba kung wala ang kanya na nito eh. Kasi nga nanay mong earring. Mikay. Tatana na. Yeah. Mikay.
Ang pagkakang sa ulo na. Jid lang mo na, jid lang mo na. Ang sa'yo mo napagtanong ko. Ang sa'yo napagtanong. Ah, giri klase ko ba? Ino, regla naman na. Ah, kuha na. Kanang makuha. Di siya, di ko nung kurang na ako na nakakuha na ko. Ya? Buntis ka din. So, Pero mo na, napalit si Kuan niya.